ipakita na ko sa inyo kung unsa gyud kahinay ang salaan. Pero ting hinaya gyud mga lods, murag nangihi. Gihinluan ako ang salaan diri tungod kay perti na gyud niyang hinaya. Karon atong content karon manglaban na putag salaan. Lahi na pod. Sa paghinlo og salaan mao ni akong mga gipanggamit. Una, tanggalon sa nato ning mga bato. Sunod ang atong gihapin sa bato. Kani mao na ni atong mga nakuha. Dayon sunod, uling ni siya nga naay sagol mga bato. Kailangan gihapon nato ni separate mga lod. Pag abot dari nga time naabtan pa jud tag ulan pero padayon lang gihapon ta. Kani gikuha na pud nakong noog sa uling. Kani upat kasapo gyud ning noog atong gibutang mga lod aron mapilter gyud siya. Kani uling gihapon ni nga naay sagol mga bato pero mas daghan lang ang uling nungka sa bato. Nagpasingulan day ko ani ako ra ning gipandungan ang kamera para di ni siya mabasa. Diri gikapoy day kog kurambos mong ako na lang gihukad tanan, gikuha na lang nako ang noog. Kani mao na ni ang kanyalasang uling. Diri day sa amo mga lods, wa pa day linya day sa tubig. Muning kailangan pa nako maghimog ingon ani para lang jud makatubig. Kay kung walay tubig, wa man ni kahugas. Unsaon man pag panglabag walay tubig, di ba? Kani siya mga lods, muna siya pinakauna nga layer, mga batong dagko. Sagol lang gyapon nato ni didto. Ana. Kani di ay mga lod, duha ka bulan na nako ning wala na labahan. Mao ni nga inigpuga nimo, itom kay manggawas. Dayon diri agyabuan na lang nako tubig ang butanganan sa salaan para malimpyo pod. Mao din ni tanan nato nakuhang mga uling. Dayon sa bawan din nato gamay ang uling. Dayon apilon nato ning planggana og sabaw aron makasugod na tagpanglaba. Ang pagpanglabaan ni makuha ra nimo ang pinakamagawangan. Bites na siya. Ay na hinlui kaayo. Basta tarungon lang jud nimo pag-ayo waswas. Pagwaswas na pud ta mga lods. Shout out di nimo nga niabot ka diri o ganahan ka ang video i-share ni siya o pag-like o comment dira Kamu day lod og nagproblema mo sa iyong tubig kay lubog, magbuhat ra mo gingon ani. Muna tubig sa kong balon mga lod. Kibali katulo na ko nigwaswasan diri ang mga lod. Kaysa ikatulo, tinaw naman. Katulo ra nato ni waswasan mga lod. Diri giapil na lang pud nako naghugas ang bato para mahinlo pud ang bato. Di man na pareha nimo nga bisag unsa og hinlo, di gyud mahinlo kay ang puso kay bato. Kaduha ra nato waswasan. Kani giapil pud nako hugas ang uling para makuha tong mga nalugdang mga itom-itom. Hi guys. Shout out po day aning silingan namo nga nagkuan po day diri naglihok po day sa balay po. Dayon diri human na nako tog hugas tanan kani ipangbalik na nato ni. Mao ra gyapon natong stay punahon ang pum tapos isabay ning noog dayon mga bato kaning mga dagkong bato akong gibutang kaharon maahaw ang ilawom. Kay kung dili ni hawang perting hinaya gid sa agas. Dayon butngan din natog noog kay diri nato ibutang tong uling. Iplastar lang nato pag-ayo ang noog para dili gid siya maanod. Diri balik 30 ni nga uling akong gipalit. Uling ni nga kahoy, dili tong uling nga bagol. Diri gisud na kog sako nga gamay ang uling. Human ako ding gipukpok. Gipino jud nako ning uling mga lods kay mas makasala siya kung pino ang uling. Muna akong gipukpok pag-ayo. Human isuday nako dito sa salaan. Sagol nato ning kaning hinabuha nato nga uling. Dirian gawas na gyud si haring araw mga lod. Perti na pud ning inita. Pero padayon lang gihapon ta.
Ang uling di ay sobra ra kaayo kay nagdungag mo kog uling. Gilabay na lang natong sobrang uling mga lods. Diri na to gilabay oh. But nga na po natog noog mga lods. Nya, but nga na po natog uling. Magbutang na po tag noog mga lods. Then kumbalik din nato ni bato. Diri di ay mga lods. Hamis man day kog buko-buko di ay. Nabalik na nato tanan mga lods. Muna ang permerong sala mga lods. Daghan kay sabon nya itom. Pero taod-taod ani, tinaw ra gini siya. Ay katulo sigurong sala, katulo o kaduha. So nikusog na gid siya mga lods. Di pareha ganiha pero tinghnaya. Muna siya, ikaduhang sala. O, naara mga lods. Ang kusog na gid ato ang salaan. Kani mo ni agas ganiha mga lods katong wa pa siya nalabahan. Mura rag nangihi. Karon kusog na gid siya. Muna ni siya. Ikatulo na ni siyang sala. Magkatinaw gini siya inig. Magkadugay ang ginamit pero kani siya magkahinay. Kaya puno man siya og mga kuan lapok. So maora to mga lods. Daghang salamat sa paghuman nimo ani.